Inay sa naandan nga makakahadlok nga costume o gustura matag Halloween season. Anay pipila ka mga tunghaan sa Cebu nga gibistihan ang ilang mga tinun-an sa susama sa mga santos. Anang report ni Mark Ridge Abella. Sa 77 ka mga tinundaan gikan sa usa ka pribadong tunghaan ang misalmot sa procession sa Our Lady of Guadalupe Parish Church suloob ang mga sapot nga susama sa mga sapot sa mga santos. Kini ang gitawag nga Parade of Saints. Dayag ang kainosente sa mga nursery o kindergarten nga tinundaan nga nagsulob sama nila ni Saint Francis of Assisi, San Pedro Calungsod, Senior Santo Niño o guban pa. Ang pizza uno mao gyud kini ang solemnidad sa tanang mga santos. Pinaut-unta mga ginikanan nga dili ninyo ikalipay ang pagsulob sa inyong mga anak o mga costume sa yawa, mga sungay, mga abat-abat, mga halimaw. Kay kini nagpadayag nga atong gi pasidunggan ang yawa. Nahimo na kining tinuig nga kalihukan sa maong tunghaan aron sa pagpahinumdum nga ang Halloween season dili sa panahon sa kahadlok apan paghinumdum sa mga santos ilabi na sa atong mga minahal sa kinabuhi. Susama usab og tinguha kining eskwelahan nga inay nga mahinumduman ang pulong nga Halloween, bot nilang mailhan ang pulong nga Holy Wings. Susama usab og gibuhat sa usa ka eskwelahan nga giparadan nila ang ilang mga tinun-an suloob ang mga laing santos. Paagi nila kini aron ilhon ang mga Kristohanong buhat ug sakripisyo sa mga santos. Nagpahigayon usab og Parade of Saints ang usa ka seminary high school dinhi sa Subo. Bit-bit ang mga gipasug-an nga kandila suloob ang mga napiling santos, dungan silang nagprosesyon sud sa ilang tunghaan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge Abella. Balitang Bisdak.